Karon ang adlaw sa ako ang pag-eksperimento. Pero toy sa unsa kaya akong eksperimentohon ron no? Alam ko na. Na-push yun siguro kay saway man ko sa gugma. Matama. Kumpleto akong mga rekado para magbuhat kog love potion. Testingan ako ng bulak, be. Taran! Ako ni kaduha. Kining gamot. Gamot o lumot? Testingan nato na eh. Sunod akong buhaton. Ang kining nga bulak. Nagikan pa sa 7 ka buntod. Mausa di mo makuha. Testingan na to, be. Taod-taod lang. Kay mo pula na siya. Yati, lisura po na nang gipanganak tang dili, gwapoy. Manguyab tapas ti dun. Anong nata mo lugar, ani? Pero, sagdi lang. Naaragyapoy panahon nga mo gwapo ko. Pero, Taysa! Murag nag-eksperimento man. Murag mauna nang sayon ba nga magwapo na ko. Dulon doon ako na, be. Karon, kanipula na ka. Kita ka, kita ka. Unsa man imong gimix-mix diri ah? Nagbuhat kag bahali na? Diya ka na mali. Nagbuhat kog love potion. Murag sakto mo na kong gipangita. Ang pinabi. Pinabi. Ay, gipangita. Di na ni ang dugayon pa. Ayaw! Kini, murag panahon na ni. Yung magwapo ko. Patay, sa kaya resultato no? Hala, unsa naman ni? Wala mo ko kasabot kong gibati ani. Nipik na siguro bay. Unsa naman ko ani? Unsa man tong gibuhati mo sa kuha? Unsa man to akong giinom? Nipik na yun. Yatis ka! Dili man ni pampagwapo! Pampagwapa man eh! Ibalik ko sa dati ba? Ibalik lang ko sa dati, be! Wala pa ako nag-experiment na mabalik ka sa dati. Yati ka! Inunan ako na, be! Kukak! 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 Effective yun na akong gipang buhat. Mali lang, nasagol. Gamay nila ko lang para mo kumplito na akong gusto nga i-eksperimento. Mag-mix pa ko, be. Kini. Asabi, wala na ako nabutangan eh. Kini. Herbal. Kini, puro green. Unsa ka kalabasan na nino? May tamaw na ni. Unsa man eh? Si Jiprox man eh, oh! Unsa man siya? Kukak! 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 Hoy, Jiprox! Jiprox! Di pa man nagadang ko ano? Ang sakit ugikan ba eh? Purga kakaon magsilupin. Bahala na. Trip, para masiguro to niya. Wato sa kunahan, be, kay nangita ko aning tambal sa problema. Unsa man siya, bay? Pagkaon po guro silupin ba? Oo na ko, be. Si Takloy man ini. Unsa man kadiya Takloy? Na ako dire. Para musulbat sa imong mga problema. Atay, naunsa naman ang mga tao ron? Ganina ni imong baki. Karon, naunsa naman ni bataan eh. Relax! Imna kini. Mo kining tambal sa imong problema. Alam, mura naman si Jijil bay, pero pagtistingan bay, kay wala bitaw kumo sa pagtisting. Abi, abi! Sakto na, Relax! Imna na! Saan may pag-inom? Imnon? Mali gyapon. Hindi mo mangiro. Pero okay na. Cute man pod. Maibog ba yung mga babae sa iro no? Sakto na ni. Mura gamay na lang ko lang ani. Ako na lang mo inom. Aning final na akong buhaton. Ini. Murag final mixing na gyud ni. Hindi naman ko kahoy yan eh. Nag-trend naman ko.
Kokak! Yatis na biktima, boneka! Gani! Kokak! Yatis si Takloy! Kokak! Ala! Nauna siya taris Takloy! Kokak! Yati, bibiro ko lang si Yantis.